Next! Good afternoon, ma'am! Good afternoon po. Nya, ready na ka? Yes, ma'am. Kanya sayon ra jud kaayo ni. Ang madawat aning trabaho kana rang kamao mo English. Di, wow. Aw, bright mo ko na nabi ko'y apam. Kana na mas maayo. Sanay ako how kina mo English man. Kini question number 1. Unsay English sa lubi? Lubi? Ay sus. Butong, ma'am! Ha? Butong! Anong butong man? Di ba coconut man? Butong, ma'am. Ay, nailagan lubi sa amo, ma'am. Butong. Gumutong ta, ma'am. Sige na lang, sige na lang. Basta ang English na coconut dili butong. Sa inyo siguro butong pro. Ang sakto gid ana coconut. Kini may lain na lang bi question number 2 bi. Kunat eh, ma'am. Coconut kanang unsa may English sa saging? Saging? Ha. Okay, Kuan. Kanang tundan. Bright kay ko, ma'am. Tundan. Dili tundan. Ang English sa saging, banana. Ngano kung banana na, ma'am? Banana na siya, ma'am. Kung hinog. Unya kung hilaw di ay tundan. Sige na lang, sige na lang. Tawagan lang natin ka. I will call you kung madawat ka sa trabaho. Sige, next. Sige, ma'am. Hello. Hi. Wala mo pareha sa itong miagi. Ready na ka, sir? Yes, of course na. Simple ra jud kayo ni sir ha. Ang ipanghire na mo dire kana ra jud kamao mo English. Di, Kung wow. dili gani kamao, ayo na lang paabot nga tawagan kay but pasabot ana din jud ka hire. Ay, klaro kung tawagan na ni ma'am. Sige, magsugod na ta, sir. Ay, sige, sige. Unsa may English sa lapis? Lapis. Mongol. Sayo na gangunta na, ma'am. Dili man Mongol, sir. Oy. Pencil man. Kung ikay pa Ingleson, pero sakto na, Mongol. Pati ka na lapis, ma'am, na nakasot. Mongol 1. Amo Ano di na? ay na, sir. Lain na lapis niyo, ha? Sige, sir. Padayon ta, sir. Unsa may English sa chinelas? Spartan, ma'am. Sayo na mga interview. Spartan. Sige na lang, sige na lang Spartan. Kini, unsa may English sa kabo? Kabo. Caltex, ma'am. Mo na kabo mo, ma'am. Anong naipangan nga Caltex? Gasolina man na siya, sir. Dili man na English kabo, gasolina na sir ang Caltex. Kini lang, sir be. Next. Unsa may English sa dangog? Dangog, ma'am. Kanang kuan, ma'am. Slide. Ayaw, di ba? Di ba? Yung dangog. May slide man ta. Bisaya naman po na siya, sir. Oy, ang sakto English, slippery. Di, wow. Slippery. Oh, yes, sir. Pataka. Nasa taong ka, ma'am. Eh, Ako naman yun, nagpatakaan eh. Padayon nang ta, sir. Oy, murag malibog ko ni mong apel, sir. Kini, sir, sayo na dyan. Unsa may English sa bullpen? bullpen. Yes, bullpen. Panda. Mauna, ikipilmi ko gamito. May eskwela, ma'am. Kanang bullpen nga panda. Sige na lang, sir. Oy, sige, sir. Sakto lang tayo mong tubag, sir. Oy, kay murag malibog ko ni muda. Kini, sir. Bisayaan eh. I'm happy because I saw your face. Kuan. Nalipay ko. Kita si mong naong gigabas. Ano man? Unsay kalabutan sa gabas? Di, ang kanang so. Gabas ang Oh, ay, so, nya, imo mo gabas. ipagdisaya. Ay, Unsa dito? I'm happy because I saw your face. Oh, mo nang nalipay ko, ma'am, nga nakakita sa imong naong nga gigabas. Mao na. So, Ang gabas na siya, ma'am. Kaning so nga kung gi-mention, sir, past tense ni siya sa si. Ay, Si batanaw, batanaw. Ay, kini lang, sir, sige, padayon to, sir, kini. Ining lista po ni. Wala ko ka-eskwela gahapon kay nanganak akong mama. Kanang I'm not schooling yesterday because my mother was born. Kasi was born. Was born mo gahapon pa na tao imuhang mama? Nanganak man ka. Ikaw man ba? Nanganak ka ni. Mo na in English. Di pa ang nanganak labor man? Liber patakta man na. Mao man na. Sige na lang, oy, sige na lang, oy, okay ni. Kini My last, mother was born. kini last na lang jud ni kay murag naapil akong kalibog, nagdudan ako kung sakto ba na English kay kung nakatunan or dili kini. What is ethics? Ethics.
Yes. Ethics? Oh, kana sure. Kaibaw kung nakaibaw jud ka sir kay dako kay kagngisi sir. Sige. What is ethics? Ethics is cousin of duck. Ethic, cousin of duck. Sakto ba? Nganong nakasin man sa ducks man kuno sir be? Ingo man ka etik. Be, Bisaya ako no be. Ang itik igagaw sa pato. Sakto, ikaw ba, Sir, bright, ikaw. Sir, pauli na nga to sir. Ayaw na lang pa ay na pagbalik sir ha. Dili na tika tawagan sir. Pauli nga to sir kay nagsakit ang uonin niyo. Sus. Ikaduha na jud ka na ko lawas sir ay. Pauli sir. Pauli ay na lang sir. Kasakit akong ang mga bugo ah. So simple English di ka ma. Oh!